Na, ikabaw ay. Ah. Oh, dire. Guys, ligo og salog ang mga bata. Dire sa ibabaw nga part na ikabaw nga naglunang. Suga salog ay prabiyag. Naligo mo dayon nga. Gikan pa mo gadula. Kana manindot kay magdaitag bato para lugod. Muhubas din di ay? Oh. Nga nang hubas man asa man ang tubig mo? Ay nay magkuan dito goro patubig. Mo ni lapos dito sa kuan kanang tunay dito sa bridge. Ha? Ha?
Hampit. Ito, masig largo na kapili ah. Ay, maglakaw ka nila. Hindi kamaw. Ang kabaw na des babaw. Naligo ang kabaw niya. Ang diri po ng mga tao sa ubos. Nakabaw. Olay. Kukuy mo ba yung kabaw ato? Bubalay. May lang naman ang malipagod yung balo. Ta? Magawa ka ng kabaw, maliba. Alin, dire, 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 dire. Dire, dire. Kara, oh. Saan mo kabalo mo kalimutan? Ganit na lang, inayo ano yun. Ayaw, ayaw, no! Kainin. Nabasa na, natago sa salong. Alin, dire. Isa lang, punday. Ayaw! Ay, ayaw sig labay-labay. Ato dito, ayaw diri kini tao dito, dito. Break, break! Ayaw, sumiyon na. Hawa, hawa. Nabasa ka na. Nabasa. Ano sa diri ba? Ay, pag nilabot niya, pag ipaugan na, nabasa. Lagi sa sabot. Ay! Ang ayaw na na. Pagungkag na ron. Ilutaw. Ay, bukang nalay. Hindi, maglahang ka pa, oy. Third one, Noy. Sampung, bisa rin mo ulo. Kamaw. Ako nas kabaw. Bukang tanan. Jangan kusog kayo na. Alangan nga inyo mangisirado tanan. Sirado ninyo tanan. Daya kami. Ito ba? Hindi mo tawag sa aning panaksan. Pag kuha lang mo diagod. Ha? Ay, o niya, mama na ko. Picture on indot. Pag-share lang sa mugod. Pag-share lang mo. Picture ako nung Bro. Wala rin balunan, oh. Kani okay na yung chocolate daan. Lamay din na. Ay, pangawa sa magbinignit. Lamay Kawa kayo sa binignit na rin dong. Sago nga, lata kayo. Ligo ko na siya. Ay, Leng. Pagkakusara, Leng. Di man de. Di ka ano, no? Tingaw na biyo. Wala ilap tayo, Leng. Ang nyara, Leng. Alok sa babaw, pinabaklay lang. Good tayo na. Muna diri guys. Na diri sa ibabaw ang kabaw na naligo. Ito sa ubos na naligo ang mga bata. Buhat po sila kaliguanan dito. Nindot sa kaliguan guys, kay kusog man sila ng tubig. Bugnaw. Mga